Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Vice President Sara Duterte dili makatambong sa hearing sa NBI sa gingong death threat ni ini kang Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos ug House Speaker Martin Romualdez. Vice Mayoralty aspirant sa Malabang, Lanao del Sur, samdan human giambush. Duha ka mga lalaking kauban patay. 7 ka kilong marijuana nga gipaagi matud pa sa online transaction naharang sa PIDEA Region 12. 840,000 pesos nga kantidad sa marijuana na kumpiska. Tone-toneladang giant clamshells o taklobo nga nagkantidad og 45 million pesos na sakmit sa Patikul, Sulu. Duha ka sospek padayong gipangita. Og mabulokong Christmas display sa Buena Vista, Agusan del Norte, gipasiga na. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.